Nitiban, nakita na ko yung mga asawa. Kuyo sa bana ni Saling. Nanood sa hotel. Kinsa gulyat? Ay, yung mga asawa, kuyo sa bana ng Salil. Nanood sila sa hotel. Mao ba? Taon sang saling no? Nagbisyom na yung bana? Ay, Yang imong retrato gulyat, managin akong develop. usang natatuhan ay. Di ko makuha na eh. Batiasan yung mudak na oy. Di ko makuha na natatuhan ay. Di kayo kumayo pagkakuha. Nagsorry kang gwapo mo. Ay, Fire out ka na si mong trabaho gulyat. Anong pero auton mo ko rin mo, sir? Tungod kay patay ka kag lihok. Kaniyot lang, sir. Doon na niya minatay ng malihok. Ay, Nagyo yung English na nga way binisaya sa? Doon na binisaya tanan gulyat. Bebe, unsa may binisayaan ang makinilya? Makinilya, sulatik. Unsa sulat eh? Sulatik. Suwaton unya mo tagiktik. Ay, Sir, musulod kong trabaho din sa inyong opisina. Ikaw, mo trabaho dire sa opisina. Mao lagi, sir. Kabalo kang manilhik. Kabalo, sir, gamay. Kabalo kang manghipot og mga papilis. Kabalo, sir, gamay. Sige. Dawaton ko na ikaw. Kining, sir. Pila man po na ako sweldo. Gamay po. ay, Nindutag trabaho sa kong tatay gulyat. Manaod og sungay. Manaod og sungay. Unsa man pagtaod sa sungay? Tuubog ko. O lagi manaod og sungay. Kaya nakadungog jud ko ni nanay kaganina. Niyang ginas tatay. Ingos nanay Ikaw Poldo, makalagot ka yun. Tauran jud ko ni mog sungay. Ay, Mr. Announcer, manawagan ng tako. Sige day, padool diri sa microphone. Kung naminaw man, ang akong bana. Nanilayas. O gidalang akong 5 ka anak. Dong. Palihog lang. Ibalik ang upat. Tungod kay. Sarahi mo diha. ay, Alright, class. Kayo naman karong adlaw sa klase. Kinahanglan mag-ila-ila una ta. Ikaw, kisa tayo mo nga? Tiban ma'am. Kisingan sa imong amahan? Ma'am, sa mo tana po dyan na siya. Ila mga tatay ba, silingar ko ta. Pirmin ka kayo mga kasin sa amo. Ayay. ay, Abi ni mo guliat, ang akong amahan, gitawag yun siya mong dapit. Ano man? Unsa man day mo man, presidente? Gitawag nila og Lord. Unsa? Nga usa ra may Lord? Lord lagi akong papa. Drag Lord. Ay, Dok, magpatambal unta ko nimo. Nga naman, unsa may mo sakit? Utot sa kanil sakita. Basta kada gabi hutuyon ko sa ubo. Be, eksaminon ti ka. Be, obo na ko no. Niya, Dok. Obo pa. Obo pa yun. Oo, say akong sakit, Dok. Obo. Ay,